Misaksi ang kapin 2,000 ka mga tao sa Concert for a Cause nga giphigayon sa Dakbayan sa Talisay. Nagkahiusa ang 21 ka mga banda, 2 ka solo artist, 3 ka mga dance crew ug 1 ka comedy duo sa maong kalihukan aron maauhag ang donors nga mohatag og hinabang sa mga nabiktima sa Bagyong Tino sa Talisay City. Hinumduman, lakip ang syudad sa Talisay sa mga grabing naapektuhan sa Bagyong Tino. Sanglit naguba ang daghang mga panimay ug mga properties. Tinguha nila nga mahatagan og hinabang ang 220 ka mga pamilya sa Barangay Tabunok ug Campo Dos ug mga miyembro sa banda nga naapektuhan sa bagyo. Sa mga gustong mudonar, mahimo kamong mokontak kang Zaki Villaver sa numerong 0916-798-9257. Beneficiaries are our fellow musicians that are part of the calamity that will happen a few weeks ago from Bagyo Tino, and also katong mga ubang mga igsuon nato nga naapektaran sa bagyo, especially on Talisay area. Salamat sa mga ni-donate sa pre-concert, ang ni Anhigyot sa venue, nihatag sa ilang mga, nitunol sa ilang mga hinabang para sa atong mga beneficiaries. Walay sukod among pasalamat.